Unas tanan, mayong gabi sa matag usa kaninyo. So, sa dili pa ko mangutanan ni Padre Darwin, ako di ay ipaila ang akong kaugalingon, no? Isip usa ka yanong membro lang ko mga kaisunan sa Seventh-day Adventist. O gani, General Conference. Gani, kailan rin sila si Brad Paul, si Bro Kaloy, si Brad Mars, o sa uban mga kaigsunan. Kani mga tagasagbayan nga mga CFD kay kasagaran mo ari man yun ko diri kay magka istorya pod mi panagsa sa mga CFD sa sagbayan. So sa di pa ko mangutan na ako sa i-clarify nga okay ba nga akong pagtahod sa inyong pare, ako lang tawgon og brother o muna number 1 nya. Okay ra brad, ay lang sister. Di lang sister, okay. Bitaw. Kay makita mangyud po nato. So karon ang ikaduha kanang okay ra ba sa imuha Bro Darwin nga kung pananglit og naay malain sa pangutana, makahimo ka ba sa pagsulti nila sa pagpasabot nga dili angay nato ikalain ang mga pangutana? May problema bro. Welcome kay ka. Okay, salamat kayo. Ay kata. Okay. Kumbat. So, last question. Mo okay ba ka si Brother Darwin nga sa di pa motubag og qualification sa akong pangutana doon na sa categorical? May problema. Okay ra. Okay, salamat. Susugdan ako pagpangutana, Bro Darwin. So, diha sa Biblia, sumala sa mga nasulat sa Biblia, mga tuman ba ang tanan nga mga panghitabo inigbalik sa Ginoo kung moabot na siya dinhi sa kalibutan? Mga tuman ba kung moabot na ang Ginoo, mga tuman ba ang mga panghitabo inigabot sa Ginoo? Mga tuman ba na? Yes or no? Unsa man na nga panghitabo, bro? Kay i-qualify na to unsa nang mahitabo. Panagna may pasabot mo? Kana. Panagna ba sa Ginoo matuman ba? Sa pagbalik niya, Sa pagbalik Brother Win, niya. sa umaabot Yes. ba nga? Muabot siya, inigbalik. Mga tuman ba mga panghitabo? Yes. Ay specify yun sa mga okay, daghan mga panghitabo ron. Unang before kumuyes, unsa man nga specific ka panghitabo. Okay, ang akong point nga sa pag-abot niya. Dili nang wa pa siya moabot. Kanang moabot siya ba? Unsa man mobalik siya, matuman gud nga mobalik siya kay ang tulo man na ka misteryo sa pagtuo na maingon ang pare. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa itubag ninyo. Si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. So munang tulo ka misteryo na to. So natuman ng duha. Ang una, si Kristo na matay, check. Si Kristo na banhaw, check. Ang ikatulo, wa pa matuman. Mo na ipasabot di mo, Brad? Okay. Matuman nga mo balik siya. Wa ta kibaw kanon sa. So kaning mga salamat Brother Darwin. Kaning mga panghitabo sama sa pagsunog sa mga tao. Mga panghitabo nga moabot ang Ginoo sama sa pagsunog sa mga tao. Matuman ba ni? Mga tuman ba ni? Inig-abot gyud sa Ginoo? Yes or no? Munay point na ko, Bro Okay, Darwin. salamat kay bro. Matuman ba ni nga sunugon ang mga tao? No? Matuman in a sense, yes. Kay doon na may maimpyerno. Maimpyerno mo kinabuhi nga kalayo nga way pagkapalong. Di ba? Duha na sila. Langit o impyerno. Ang nature sa duha, eternal. So, unsa nang duha? Eternal. Way katapusan. Way katapusan nga kalipay. Way katapusan nga kasakit. Pero asa mang purgatorio ana, Father? Nganong wa man maapel? Kaya ang purgatorio ay temporal. Unsa ang purgatorio?
temporaryo, dili siya eternal. So sa katapusang mga adlaw, duha na lang, langit o impyerno. Sa pangutana niya, kay kunik mo ni sa baboy rong totod. Batay ha? Ikunik ni sa baboy, kutlo ni si Isaias. Pero ato lang atangan, ibasig na sayop ko. Di ba? No, judgmental na bugita. No. Muna nga, kay kuyo ni mo kunik ni sa baboy. Okay? Atong pakunikon dayan, atong pakutluon sa Isaias. Okay, bro, sunod pangutana, bro. Okay, salamat Brother Wayne. So, imo mang request nga i-connect tani sa baboy, ato na lang i-connect, no? Sige. Ato na lang i-connect karon. Akong basahon ang sulat sa Isaias kay request man niya. Mura magngit-ngit. Are, kani. Sa Isaias Kapitulo 66, versikulo 15, paingon sa 17, nining version nga Adonai Deuterocanon Version Bible Catholic. Matod pa dire, kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo, dala ang iyang mga karwahe nga sama sa alimpulos aron sa pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo og sa iyang espada, og daghan unya ang iyang mga mapatay. Nagingon ang Ginoo sa 17, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios, kama, og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mangilaga og uban pang hugang mananap. So tinaw nga nadungog sa duot, bagang duot sa katawhan, nga naay gimension, mo premise ako, bro, Darwin ha. Naay gimension nga mga matay kadtong pinaagi sa kalayo, sunogon. Kadtong mga naghinlo sa kaugalingon og nangadto sa halaran sa Dios og nay kamadre, nay kamanya og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy o uban pang hugaw mga mananap. So nitubag man kay yes, Bro Darwin, ganina nga mga tuman ang tanan nga panghitabo nga inigbalik sa Ginoo, maabot siya nga pangsunugon ang mga nagkaon sa baboy. Ang pangutana, basig malain mo ha. Kasi pa rin, bro. Ang pangutana, nganong nanudlo pa man ang pari sa mga Romano Katoliko nga ipakaon ang mga hugang manapsama sa baboy, nga sunugon man di ay nga niuyo naman kaganina, nga sunugon ang mga matuman ang mga panghitabo inigbalik sa Ginoo sa pagsunog. Nga naman, common question na Salamat kay Pinangga, no? Narabay litson siguro niya. Delikados pagtataruin ba kay mukaon ra ba yun ning baboy, no? Pero bro, before ko mutubag bro, wa jud ka kakaog baboy? sauna before ko na Adventist. Magdungan ta ning sunog. Naigi ingon nga kung maghinulsol. Tubag pa Oo, sige. Nya bro, no. Magdungan na itan no. Pero atong sabton ang balaang kasulatan, di ba? Ang ilang kutluon jud puro Old Testament. Di ba? Ya si Kristo man ang katumanan sa tanan, ug siya pod ang mohatag og husay. Kay siya man ang katumanan. Kinsay katumanan? Si Kristo. Labaw pa siya sa propeta. Labaw pa siya ni propeta Isaias. Mo nang aron mahusay ning tanan atong pangutan-on si Kristo. Kay nigkaon kuno natos baboy mahugaw man ta. Di ba? Unya unsa may sudan ninyo unya? Patay mo no. Okay, ato ning tinawon kay daghan ba bang nanindag baboy diri sa likod, no? Di na niya mo mamalit, no?
Atong basahon ang gisulti ni Kristo sa Marcos Kapitulo 7 versikulo 15 ngadto sa 19. Pamati kamong tanan og sabtan ninyo kini. Unsay gingon ni Kristo? Pamati kamong tanan. Apil na si Brad Wilson ini. No, Brad, pamati. Og dili lang mamati. Sabtan ninyo kini. Okay. Sabton na to, Brad, ha? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ini kaon niya sa baboy, mosod sa inyong baba. Uy, si Kristo may ningon ani, Brad, nga dili kini makahugaw kaninyo. Okay nang kay ni mo hamham taglitson ini, no? Ang makahugaw sa tao mao katong mugula kaniya. Katong mga pamalikas, katong pagdaot, mga marites ug mga mirasol, mao nay makahugaw sa tao. Dili na day pagkaon ang makahugaw panahon ni Kristo. Si igsoon, panahon pa ni Propeta Isaias. Mao nang ato siyang dadon sa panahon ni Kristo. Unya, gidugangan pa ning Kristo. Okay, tiwas na to, ha? Bisan unsa ang inyong panabot sama nangasaba na si Kristo kay wa man kasabot ang mga apostoles. Kay di lagi sila mga ong baboy, ang mga apostoles tungod anang Old Testament context kada iyang gikutlo. Hadlok silang masunog oy. Ningon na po na itong Ginoo. Sa dihang mibiya na siya sa panahon ng katawhan, misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinunan mahitungod sa maong panultihon. Kato yang ingon ba? Nga ang tanang musud sa baba di makahugaw. Ni ingon na po ang mga apostoles, wa man sila kasabot. Sa unsam jud to? Dinuod to kay mga una mi ba? Lami na mo kay kaog humba. Nya labi nang kanang mga kanang mo itong kuan nga lami kay pagkatimpla kaganina humba man akong sudan sos akong gibahog ang kanang bitong una sos kalami, Brad. Nya namilit pa diri sa akong kuan ba kalami gayud sa baboy no. Mo nang niingon ang mga apostoles unsa man jud to tinuod to mga una ta. Mo nang nangutana sila pag-usab. Di ba gisulti naman ni Kristo ang tanan ngusod. Tanan, ha? Wa Simon ang pipila lang pagkaon nga musod may di makahugaw ninyo. Kung sa gingon niya ang tanan. Ningon na po siya. Bisan unsa ang kande, general. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa gibalik ta pod niya. Bisan unsa. So ang baboy apil na kay bisan unsa man. Di ba? Kaon kag baboy, apilis bisan unsa. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Iditso na tos 19. Kay di man specific na Lord. Klaro jud. Aritas 19. Okay. Pareha ba tag Bible, Brad? Kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing. Unsa di ang pagkaon baboy? Musulod ba ng imong inikaon ng baboy musulod sa kasing-kasing ang baboy? O dili, no? Manang giklaro ni Kristo. Ngadto sa kun dili ngadto sa iyang tiyan og mugula sa iyang lubot. Tinuod dili makahugaw kay muguwas raman. Okay, sunod. Ato na pong tiwason pagbasa. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Mo nang unsay iding ni Kristo? Pamati kamo og sabta kini nga pagtulunan. Mo nang, Brad, kami mga una jud mi kay ngano man niingon man si Kristo ang bisan unsa nga pagkaon nga musud sa baba sa tao dili makahugaw. Mo nang dili na ta maimpirno man kaigsunan kay giklaro ni Kristo
busa sa pagsulti ni Kristo niini iyang gipasabot nga pwede na kanon ang tanang pagkaon. Mo nang alkansi ka, Brad. Kami lambi na kayo pero nakakaon man ka, no? Mo sa una. So kung maimpirno sa mi, Brad, dungan di tayo ni kaya nakakaon na ni siya, no? Sunod pangutana, Brad. Salamat kay sa taas nga tubag, no, ni Bro Darwin. So sa di pa nako i-follow up a question, sa una tinuod nakakaon ko baboy, karning baboy, pero naay giingon sa Ginoo sa Biblia sa Marcos 16:16. Unsay giingon diha? Kung mutuo og magpabautismo maluwas. Kanang pagtuuha nga ikaw nasayod niya kana hugaw, ako namang nasayran niya hugaw siya ug hangtod karon. Pwede ba nato mabasa asa tong para na palag ko ng kuan, bro, kanang puwang nga bag. Akong i-follow up, Bro Darwin, sa imong gigamit nga bersikulo. Sa Marcos 7. Gigamit man nimong bersikulo ha, agig tubag sa akong pangutana nga ngano nga nanudlo pa man ang mga pari sa Romanong Katoliko nga ipakaon ang hugaw mananap sama sa baboy. Karon itubag ka sa Marcos 7. Karon diha sa Marcos 7, sa pag-ingon ni Kristo nga malinis ang tanang kanunon. Kay naman na sa 19 bersikulo 19, malinis ang tanang kanunon. Sa pag-ingon ni Kristo ana, unsa may background sa istorya nga gipangkaon sa mga apostoles nga giingnan ang mga apostoles nga nikaon sila hugaw. Unsa may background na istorya? Unsa may ilang gikaon? Karning baboy o tinapay nga wa sila manghunaw sa ilang kamot? Kuha ni siya nga pangutana. Kining multiple choice ni siya. Okay, salamat. Matoy pangutanan nimo, Brad. Unsa man, akong usbon, sa paggamit nimo sa Marcos 7, niingon man si Kristo sa imong pamahayag diha nga malinis ang tanang kanunon. Sa pag-ingon ni Kristo nga malinis ang tanang kanunon, unsa may background nga istorya ana nga ilang gipangkaon nga nakaingon si Kristo nga malinis ang tanang kanunon? Ang mga mananap nga hugaw sama sa baboy o ang kanini ang pan nga nagkaon sila nga wa manghunaw sa ilang kamot? Palog og patinaw. Salamat kayo, bro, no? Ang context ini kinang hunaw sila padung sila mukaon, no? So daghan man klase man ang pagkaon. Mo na nga kabantay mo tong prodigal son. Katong prodigal son nag-aliman ng tawag baboy. So dito sa Holy Land doon na joy baboy nga gilimahan, di ba? Mo na nga giklaro din dili lang pagpanghunaw, kundi pagkaon ang gi-highlight ni Kristo, di ba? So apel to yang giingon nga panghunaw pod, pero gipakapinan ni Kristo. Nga bisan unsa nga inyong kanon, wa man siya ingon, bisan unsa inyong gihunaw ha. Bisag nang hunaw pa mo, nya baboy na. Ningon man siya, bisan unsa nga mosud sa baba, dili na makahugaw kaninyo. Unya, atong balikog basa, bro ha. Kining 19 god pagkaon na jud ni. Okay? Ningon ang atong Ginoo, kay ang pagkaon dili man mosulod. Klaro kayo ha? Dili mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyang tiyan. Ug unya mugula usab sa iyang lubot. Sa pagsulti ni Jesus niini, na. Iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Sa ato pa dunay gibawal sa una. Pero karon nihatag na siya og commandment nga pwede na mahimo og kanon ang tanang nganuman gibawal lagi ang baboy. Atong pakapinan si Brad sa 1 Corinto 10:25. Paminaw mo ha? Makahimo kamog pagkaon sa bisan unsang karne
nga gibaligya diya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Unsa to? Uy. Makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne. Asa? Gibaligya sa merkado. Dinhi sa to merkado nay baboy wa? Uy, pwede day. Na 1 Corinto 10:25. Mo nang Brad, sa imong pangutana, nga unsay context ana, duha. Panghunaw ug ang pagkaon. Connected ba na sila? Okay, sunod pangutana pinangga. Sunod pangutana, follow up. Kay nahibaw man day ka, Bro Darwin, nga kining ang issue di ay diha. Ngano nga nakasulti si Kristo nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon tungod kay nangaon sila sa paan, way karne ha nga mabasa, sa paan nga wa manghunaw sa kamot. Way panghunaw-hunaw. Muna niingon si Kristo nga di na makapahugaw kaninyo. Kay ang issue ang context de ana nahibaw de si Bro Darwin nga paan ang gipangkaon pero wa lang sila manghunaw. Oo. So karon kay niingon man siya nga dito kuno sa Holy Land namuhi kuno baboy. Naigibutan to. Ingon niya, naka-record na. Sa Holy Land naa kuno'y nagbuhi tog baboy. Pero ang pangutana, apil ba kaha na sa ilahang kaniang ihatag nga pagkaon, isip kanang pagkaon ngadto sa mo order. Ibutan tagina na ba nga nay mga on mag-ihaw sila baboy para ihatag nila nga ipakaon na. Amo na akong pangutana, Bro Darwin. O kung kasabot sa imong pangutana, Brad. Oo. Ang pagbuhi, sige atong klarohon. O Kay di kasabot. ba niingon makaganina nga dito sa Holy Land nay namuhi og baboy. Oo. Oo. Ang pangutana dito sa Holy Land, ang baboy gitugot ba isip ipakaon ba ngadto sa Holy Land ha? Kay nag-point siya word Holy Land. Dito sa Holy Land, unsa may ilahang pagsaysay mahitungod anang baboy? Ipakaon o hugaw? Ang tubag, mga kaigsunan dito sa Holy Land, mga Hudyo man to. Di man sila mukaog baboy ang mga Hudyo. O niya, di man ka Hudyo. Kristiyano naman ta. A follower of Christ man ta. We are not follower of the Jewish law. Muna kalainan, no? Ang mga Hudyo, di dyan mga og baboy, kay Hudyo man sila. Munang pasabot ni Kristo dinhi ang mga Hudyo. Mao mo to una niya mga apostoles Hudyo man to. Munang si Apostol San Pablo Hudyo sad, mingon siya 1 Corinto 10:25, pwede na ninyong kanon ang tanang karne nga gibaligya sa merkado. Hudyo man to. Kay ang mga sumusunod ni Kristo nga mga Kristiyano, mga Hudyo nga nangahimong Kristiyano, mukaon na sa tanan nga gibaligya nga karne sa merkado. Monang ang gisunod ni Igsoong Wilson ang mga Hudyo, wani mo sunod ni Kristo. Kay wa mamati ug wa pud sabta ang Marcos Kapitulo 7, hangyo mas Kristo nga pamati kamo og sabta. Kaya mga sumusunod ni Kristo, dili na nila isyu ang pagkaon sa dili man issue nila pagkaon, kundi ang issue nila ang atong purity of intention. No. Amen? Sunod pangutana, bro. Sunod pangutana. Kay niingon man ka, Bro Darwin, nga dili na isyu sa panahon ni anang Kristohanon ang may tungod sa pagkaon. Both baday nato sabton karon nga diha niya nang imong gipanggamit nga teksto kay Kristohanon naman ka nga panahon karon. Both baday nato sabton nga walay gisulti sa inyong labaw nga mga pari may tungod sa paglapas na ng pagkaon. Inana, wala nagkahiusa ba kaha ang inyong pangatarungan sa mga labaw ninyo ha kay I know nga labaw po ka pero napa may mas labaw.
di ba? So sa inyong mga labaw, maubasab ka na ang gisulti nga dili na issue ang pagkaon panahon sa Kristohanon diya sa New Testament. Okay, salamat kayo igsoon, no. Dili na jud issue nato ang pagkaon karon. No, sa first century kuan sila naglalis. Unang ang mga apostoles dingon, 1 Corinto 10:25, pwede na jud nyo kanon ang tanang gibaligya nga karne sa merkado. This merkado na to, na karning baboy wa. Ingon mas San Pablo, pwede na kanon. Mo na nga sa first century na nasulbad na nila. Ang wa pa kasulbad na ang mga sabadista pa. Kay nga naman, puro ra jud ni kaon nila o igpapahulay. No. No, human lang kaon, igpapahulay dayon. Moro na ilang topic. Sunod ani, igpapahulay na po na sunod pagutan na ron. No? Mahutdan nig pagkaon, ditso na nagpahulay. Moro na ilang major doctrine, kaon o pahulay. Manang di maayo kay mahimutang tapulan ini sira tagpahulay, sira pugkaon. Ningon dinhi sa 1 Corinto 8:8, hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Unsa to? Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon niini o makaayo ang pagkaon niini. Sa to ba dili na isyo ang pagkaon sa unang mga Kristiyano. Kay ba mo kanus aning ilang pagdili og di pagkaog baboy, si Ellen G. White ni kaog baboy. Si Ellen G. White founder sa Seventh-day Adventist Church. Unya sa pagtukod niya mga 18th century lang ni. Kining ilang pagsupak-supak o pagkaon og baboy. Yawa mamang Seventh-day Adventist 17th century. Mo na nga bunga ra jud ni sa sayop kang panabot ni Ellen G. White. No, usa ka babae. Bawal baya mahimong mutudlo ang babae sa panahon sa mga apostoles. Yan nahimo naman ng founder nila. Mo nang kining ilang grupo unbiblical. Nana sa 1 Corinto 14:34 dili ko musugot nga ang babae mo mando sa tibok iglesia. Nganuman kinahanglan ang babae obedient sa iyang bana. Kay kung mumando na day ka sa ministry of exorcism, kana day mo control kasi mong bana, curse day na. Uy, mga asawa. Ako'y magboto na. Ana? Curse day na. Aron masumpa ang curse sa demonyo, ayaw labaw sa imong bana. Pwede ka ma-express sa imong sentiment with great respect. Dili ka magbuot sa imong bana with great respect. Kay curse din na. Kada bitong ikaw na magbuot sa imong bana, imo na lang diktahan imong under desire, curse na. Uy. Unsaon man nato na mga bana nga ni karon, pakan-an ninyog ubi kanunay ang inyong asawa. Ngano man para mahimong obedience. Sugod karon pa kana og ice cream nga ubi jam, ubi flavor. Parang ma-obedience, no? So karon, unsaon na to pag-break ang curse sa mga babae? Obedience. Mo nang sa Biblia, kinahanglan mo tahod ang asawa ngadto sa iyang bana. Unya, unsa man po'y curse sa lalaki? Ang curse sa lalaki, irresponsable. Di na kahuna-huna sa iyang pamilya. Mo na'y curse sa mga bana, sa mga lalaki. Makainom na, isa pa nga brad, isa pa nga brad, isa pa nga brad, naimo ng isang banga. Pre, one for the road, pre. Sige, one for the road. Pre, one for the road pa, pre. Daghan naman ni pre na. Paghuman, where is the road, pre?
kay irresponsable na, curse na. Wala kay sustento sa imong anak, curse na sa demonyo. Unsay buhaton nato? Authentic love sa bana ngadto sa asawa. No? Muna mga bana nga niya din ni karon, ayaw na mo tan-aw sa mga legs nga mga puti. At tumutan-aw sa legs sa inyong asawa. Agwantaha lang bisag luod. Kayo makalangit na mga asawa, anha mo tanaw sa inyong bana. Bala ng luod. Agwantaha ra jud, no? Mo na ang wa ko no uyab. Ingon si Brad Billward, no? Pamili na lang Brad Billward, no? Muna nga, katawhan sa Diyos, kaniya din ni karon ang pangutanan ni Brad, wala na issue sa atong panahon karon. Muna nga, tingnan bitaw ko, puro rin ni kaon o igpapahulay ang issue sa atong mga pinangga ng igsoon. Muna kailan yung pangutanan bro, puro na kaon? Lahi na po. Siro tagkaon, gutom na taan na ron. Akong i-follow up kay nindot kay follow-upan si Brad Marson ni katawa. So, salamat kayo Bro Darwin sa nindot nga tubag. Bro, basig na pa ilang mangutana ba? Ito i-limit. Basig na pa yung mga pastor nga niya din ni karon tong gaan pog panahon. Okay? Okay? Wala ilang Bro Ryan na duol lang mo diri nas Bro Ryan diri to MC. Unya limitan na nato kay gaan po na to chance ang uban mangutana. Okay? Kay puro ni kaon. Pila na lay kuwang tumuntaan ni oy. Pila na lay kuwang nga pangutana. Usa na lang. Usa na lang. Usa na lang. Usa na lang. Ni mga Katoliko to pabugutanon. Kamo mga Katoliko kay puol ni si kaog baboy kining luod ding humba si kaog baboy. No. Sige, so, sige bro, usa lang pangutana kay pangutanon to mga Katoliko. Sige. Last question naman lang ko no. So limit. So karon kay ni nadungog man gyud niyo no sa gisulti ni Bro Darwin gid diyan no nga dili na issue sa panahon karon ang bahin sa kini ang pagkaon sa baboy mo na iyohang nadungog. So karon atong basahon kaning basahon nga sulat ni Bu Sanchez year 2020 pa ni siya ha, mga kaigsunan, mga higala. Kunya, ningon man si Bro Darwin nga dili na kuno issue karon ang mahitungod sa pagkaon sa baboy. Atong basahon kung nagkahiusa ba ang ilahang pangatarungan ni Bu Sanchez og sa uban nga mga labong pari pa ni Bro Darwin. Doon naman na po ka contributors nga mga nagsulat ani nga mga pare. So ato lang ning basahon ning last naman no. Matod padre, Bu Sanchez, Bro Darwin, matod padre. Oh. Culture? Kani. Culture and social norms in the time of Jesus and until now look downs on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pig meat is non-kosher and not allowed for consumption. So kini karon ang question. Ningon manggod ka Bro Darwin nga dili na issue sa atong panahon karon ang paghisgot sa pagkaon sa karning baboy. Nasayop ba day ang sulat sa inyong libro? Tingali wa matun-in ni Bro Darwin no? Silang atong tagag panahon nga tunan no. Nasayop ba day ang pagsulat sa magsusulat ni ana nga naa pa day ang issue mahitungod sa pagkaon sa karning baboy nga until now 2020 ha. Culture ana dia dogs and pigs they are both silang duha both considered past tense unclean until now. Considered na nadaan sa una pa di ay
sa panahon ni Kristo ug hangtod karon issue sa 2020 nga pagkasulat. Ang pangutana, Brother Darwin, nasayop ba di ay ang kinini ang nagsulat ana kay imo lahi man kay wa pa ma-issue sa wa na issue ana karon ya sa iya until now issue pa mangyapon? Salamat kayo bro, no? Narantubag sa iyang sa iyang gibasa. Aturo ko iyang gibasa mauro to'y tubag wanang pamati ug sabton jud nanto. Okay? Atong balik og basa, culture and social norms in the time of Jesus. Sa ato pa panahon ni Kristo, ang kultura ug ang social norms in the times of Jesus and until now. Kaya nga naman, di man sila Kristiyano dito. Uy. Mga Hudyo man sila dito. Ang mga pilgrim site may mga Christian. Kato, kaon sila baboy. Hindi to makugikan. No. Katong mga Kristiyano, mga og baboy, oy. Pero ang mga Hudyo, until now, di mga og baboy. Di mabuti na akong itubag ganina, naminaw pa ka. Di na mo yung follow up. Look down on dogs and pigs. Di man sila mga o ng mga Hudyo. Ang mga Hudyo. Pero ang mga Kristiyano dito, kinananay, oy. Kinananay baboy dito. Ang ilang kultura, referring to the Jewish culture and to the Jewish norms, social norms nila. Dili sa Christian norms. Dili sa Christian culture. Nasabtan ninyo? Muna nga, out of context town ato pinangga, no? Pig meat is non-kosher and not allowed for consumption. Kaya nga naman, muna kultura sa mga Hudyo. Di yun sila mukaon, antod karon. So, ang gisunod nila, dili si Kristo. Ang kultura o social norm sa mga Hudyo. Nasabtan ninyo? Klaro ra? So, wala ilang mangutana kay palingkudon sa natos Brad, kay gaan pa natog panahon ng uban, kay tagsarami kaari, di ba? Okay? So, bro, likod sa Pero bro. ugway mangutana, Brother Darwin, pwede ra. Likod sa kadari, bro. Okay. Follow up. Oh, sige. So, atong gaag chance ang uban, salamat kay Brad Wilson. Oh, lingkod ka dari, Brad. Lingkod dari kay, pagkanoon ka na magbaboy, ikaw man, no? Oy, ang sabarista nga si Pastor Chris Bacalares, ningon siya nga ang bata dili tao. Ang ilang head dito sa Cagayan de Oro, ang bata kuno dili tao. So, kining baktin di pa ni baboy. Munang Brad, pwede pa mamukaon sa baktin kay nag-prepare man si Padre Pulog litson nga baktin. Pwede ba tamagaon na no? So, way mangutan na lain, kining lain na pod. Kay puul ning kaon. Dahil na ta. Puro pagkaon. Ay dali. Dali Brad. Ipaila ang imong ngan, imong o imong Christian denomination nagsoon. Kaila kong papa ni mo. Sige. Nagbayan na po ko, kaila mo na ako sa garan. Sa yuta niya sa baboy, pagkaon. Bro, Ako unsa isa? bati, ha? Bro, Ako nabati. ganito bro. Kasi nga ni mo Si Joe Navarro, unsa imong tinuhuan Sobrang Grace Baptist School, Landmark. asa Badista? Dili po ko, dili ko. Baptist day, Baptist. Dili Sige ko bro. Bible Baptist, dili ko Primital Baptist. Landmark Baptist, Ana Baptist. Kaya na siya. Lahi po na pamador. Landmark Baptist. Sige bro. Pangutana. Sige nga to di mo Brad? Joe Navarro. Brad June. Sige bro. Pangutana. So, nadungog na ko ganiha sa imong gibanggit nga may tungod sa baboy. Sa akong bagabasa sa Bible, the whole part of the Old Testament time, Padol bro, padol. inyari sa itabo, ang Diyos ang nagsugo, dili ko sa barista, ang Diyos ang nagsugo nga dili ipakaon ng baboy. Inyari siya, akong nakita nga ang Diyos, He's all-knowing God, He's the sovereign God, He knows everything, wa pa ka matao na hibaw ng Diyos. Nakaibaw ang Diyos unsay tamang pagkaon, saktong pagkaon. Di na ipakaon ng way himbis, ang ipakaon may himbis ra. Dilit ko sa barista, pabor ko sa barista.
Pero mas gusto ko inyani ang Diyos. Patunga rin ko. Sige. Ito, nakita na ko si Sir Darwin. Makita na ko sa Facebook na niya. So, inyani siya. Pero makita niya kung now. Wa masayop ang Diyos. Siya ang nagsugo nga di ipakawan ng baboy sa mga Hudiyo. Di ba? Acts chapter 15 mabasa niyo sa meeting diya sa church. So ang baboy kung one kauno nimo 2 times ko nagseminar doktor sa St. Luke. Bro, pwede direct to the question lang bro kay Ayan sa di. Ang sugo ang ganiha, direct to the point ipapili lang ang bro. tao ganiha. Parang nakita na ko ang Diyos wala na. Ang Diyos ang nagsugo nga di pakawan ng baboy. Kanya, Pero tanong, kung bro. mukha mong baboy, di po sala mukha baboy. Kaya wa man maingon ang Bible. Kung mukha kang baboy, may impyerno. Ang pangutana mo siya, kinsay nagsugo nga ang baboy di pakaon? Ana, kinsay nagkuman? Kinsay nag-create? Di pakaon baboy. Salamat Ako bro. baptist ko ha. Okay, salamat bro. Maestro ko. Salamat bro John. Mo na yung pangutana. Salamat kay bro. Ay saglakaw bro. Kay mapalaw ka puro lang ni baboy di ay no. Kay gog lahi na pud kanding na pud nunta na. Puol kining Ray. mantikas baboy no. So kisay nagsugo katong sa Old Testament doon naman gud duha ka kasuguan. Kinahanglan mabasa tag Biblia doon na nay historical context, doon na nay cultural context, doon na nay textual context. Ang uban kay wa may context mo nang out of context. Mo na ang kasuguan doon nay duha brad, nabahin Brad John. Doon nay gitawag divine law, ikaduha ceremonial law. Nya ra bro. Tubag ba ko? Follow up po doy. No. So, mo ni duha ka matang ang malaod. Divine law mo nang gikas Ginoo mo ng 10 commandments. Di na mausab kay gikan nas Ginoo jud. Kadang ceremonial law, it is made by Mosaic religion. Ni Moses ba? Munang sa buhat 13:39 man siguro na, di na ta pagkamaturugon sa pagtuman sa kasuguan ni Moses. Muna, it is referring to the ceremonial law mo ng pagkaog baboy, pagpili sa adlaw, unsang adlaw ang igpapahulay, ceremonial law na siya. Dili na direct sa Ginoo. Nasabtan? So mo nagiingon ni Kristo sa Mateo 15:9, ayaw ninyo ipadayon ang pagtuman sa pagtulunan niya gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Muna siya ay ceremonial law. No? Apil na nilang pagkaon sa baboy. So, kisay naghimo ana, sila si Moses. Pero di yun na directly sa Ginoo. Kay ang 10 commandments mo na gikas Ginoo, directly sa Ginoo. Unsa tong sugo nga gikas Ginoo? Divine law. Di na mausab. Why apil ang kaog baboy ito? Kisay naghimo anang kaog baboy kay sila man si Moses. Mo nang gi balaod na lang nila nga di mo kaog baboy. Pero si Kristo mismo ningon, si Diyos na to ha, ang Diyos nga nahimong tao. May ningon, Marcos Kapitulo 7, 14, ang tanan nga musud sa baba sa tao, inikaon ninyo sa baboy, asasod, sa baba sa tao. No, di man sa imong lubot mo agi. Ang tanang musud, bro, tanan jud. Apil tanang gipangdili ni Moses sa Old Testament, tanan nga musud sa baba, tanan ha, way mamisik. Dili makahugaw sa tao. Munang pwede na jud ta mga tanan. Amen. Kinsay nag-ingon ana? Dili si Father Darwin, dili si Moses, kundi ang anak sa Diyos nga nahimong tao. Amen. Klaro? Monang ayaw na mo ay lang pud palabig kaog baboy ha, no? Kanang little for everything, no? Kaon gamay, no? Kaon tagamay glitson, no? Gamay perting crispy ha, no? Pero ayaw mo palabig kaon pod. Kay panahon sa katsila,
gamay ray namatay sa espada, pero daghan kay namatay sa kutsara. Tinoo dili. Mo na nga kung dunay drink moderately, eat moderately pod. So sunod pangutana igsoon, limitan na nato tagtulo ka pangutana. Others Brad, ipailay mong ka o galingon bro. Pailay mo nga. May gabi isanan, may gabi ida bro. Ako si Brother GB Jan Gonzaga. Kauban Wilson. Ako pangutana bro, ang napulo ba kasugo nga naa sa inyohang doktrina Kristiyana, mao ba ni ang napulo kasugo nga naa sa Biblia? Yes bro. Okay, kay salamat sa tubag no, sa yes. So akong basahon ang Biblia, Latina Vulgata. Exodo Kapitulo 20, versikulo 8. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Ang pangutana, unsa man ang santuson sumala sa Biblia, Sabado, Domingo? Salamat kay Brad, no? Kabantay mo kanina ingko ka. Human sa pagkaon, papahulay na mo ni Ron. Wa yun sila laing doktrina in town. Wa na mo laing pangutana. Bila muna nahugtubag ana. Wa jud mo mamati. So the more mo mangutana na, wa jud mo mamati sa mo mga tubag. Pwede pangutana mo lain, bro. Kay nag-una na ko ganina, human aning kaon ron, ipapahulay na po ni ron. na tinuod ang akong gisulti dili. La ay kay balik-balik ana oy. Pero ato lang tubagon kay adlaw ba sa panahon sa mga Hudiyo adlong Sabado. We never follow the day. We follow the person who is Jesus Christ. Amen. Nasabtan. We never follow the day. We follow Jesus Christ, the divine person of the second divine person of the Holy Trinity. Muna nga, nganong nidbalo to ni Kristo, nabanhaw siya sa adlong Domingo. Wa na'y nagpahulay sa adlong Sabado sa pagkabanhaw ni Kristo. Human pagkabanhaw ni Kristo, wa na'y Kristiyano, wa na'y sumusunod ni Kristo nagpahulay Sabado. Panahon ni Kristo, wa pa siya babanhaw, Hudiyo man sila. Di, historically speaking, Sabado jud kay Hudiyo man. Unya din naman ta Hudiyo. Unsa to'y teksto Brad sa pinadayag, delikado ning magpaka-Hudiyo. Atong basahon. Delikado ni kay nagpaka-Hudiyo ni. Pinadayag atong basahon. Okay. Atong basahon na. Kay puro ni sunod sa Hudiyo. Ang mga Hudiyo di mo kaog baboy, di po sila mo kaog baboy boy. Nya si Kristo ni kaon na. Ingon na si Kristo, tanan nga pagkaon pwede na. Okay? At 3:9 no? Kining mga tawhanan nagpaka-Hudiyo jud ni. Sa pinadayag 3:9, kadang mga sakop sa pundok ni Satanas. Hula, nari pundok si Satanas. Uy, nagbasar ko ni ha? Kinsa dining mga pundok? Nadi Brad, i-play na to. Okay. Nadi pundok si Satanas. Nya kung sa man ni nga nagpaka-Hudiyo. Unsa to? Hudiyo, tanang doktrina sa Hudiyo, ilang gisundog. Ang Hudiyo di mo kaog baloy. Sila pod, di pod mga og baboy. Ang mga Hudiyo nagpahulay Sabado, nagpahulay po sila Sabado. Naaday pundok ni Satanas, no? Nga nagpaka-Hudiyo, mga bakakon. Nagbasar ako ha? Basik masuko mo na ako. Oh, mga bakakon, payukbuon kanimo aron sila, ingon no? Paduulon ko sila kanimo aron paludhon ug pagyukbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. So doon na day pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudiyo. Kita mga Katoliko, wa na ta magpaka-Hudiyo, nagpaka-Kristiyano na ta, because we are follower of Christ. We are not follower of the Jewish religion. Amen? Kinsa atong sukaranan, dili ang ceremonial law. Munang ang iyang gipili nga adlaw Sabado. Mo nay mga Hudiyo man.
Sabado man ang mga Hudiyo. Adto ka sa kuan ron, sa barong adlaw, Miyerkules. Muadto ka dito sa mga Hudiyo, Biyernes sa gabi, muna na Sabado. Okay? Biyernes sa gabi, Sabado na. Inig Sabado sa gabi, Domingo na siya. Muna muadto ka sa mga Hudiyo, why trabaho? No? Sa adlaw nga Sabado, bawal ang mo trabaho, bawal ang mangahoy, bawal ang maglungag. Nasugot mo. Nasubraan. Mo nang istrikto pa ang mga Hudiyo sa Ginoo. Mo na nga kining atong igsuon, naingon ako kaninya, humagkaonan ni igpapahulay na pud ni. Puro ang doktrina lang kaon rag igpapahulay ra jud. Follow up. Nino to di na pud igpapahulay. Akong balikon akong pangutana. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, unsa man ang santuson, sumala sa mabasa, Sabado o Domingo? Sumala sa mabasa sa Biblia. Ang tubag, kanang term Sabbath, balik ta sa Greek igsonhag sa Hebrew, Sabbath is rest day. Dili jud na siya ngan. Kumubalik ka sa Hebrew, bro, it is a rest day. Wa paingan. Kay ba mo, gibuhat ang tao base sa Genesis, ikapila man siya gibuhat sa Ginoo. Ika-onom. Paminaw mo, gibuhat mo sa ika-onom. So ang ikapitong adlaw sa Ginoo, mo'y unang adlaw sa tao. Okay? Ang ikapitong adlaw sa Ginoo, ang ikapitong adlaw sa Ginoo, mo'y unang adlaw sa tao. Mo na nga, kung ato ng pabalandungan, ato lang kutloon ang balaang kasulatan na, Leviticus 23 o 39. Ang unang adlaw, sa to? Ang unang adlaw, ug ang ikawalo. Sa may una ug ikawalo, maura man na. Sa may ikapito, Sabado. Ang una, Domingo. Ang ikawalo na, unang adlaw gabuna. Okay. Ang unang adlaw ug ang ikawalo mao ang mga adlaw nga hingpit nga pagpahulay. So bisan sa Old Testament di ay dili lang ikapito. Nasabtan ninyo? Kay i-connect man na sila kapito. Sa may ikapitong adlaw sa kalendaryo. Ano sunod niya na Sabado. Therefore, Sabado di ay ang ipapahulay sa Ginoo. Padayon lang mo Sabado ug ganahan ninyo. Hindi mi magbuot ninyo. Basta kami Domingo mi. Wala na problema. Kung ganahan mo Sabado, padayon mo. Nya Domingo man ang unang mga Kristiyano. Padayon sa may pagsunod sa unang mga Kristiyano. Imangutana ko nimo, gibantik man kinsa man sa mga apostoles nagpahulay og Sabado after nabanhaw si Kristo. Brad, mangutana sa ko gamay kay gibantik man kinsas mga apostol after sa resurrection ha. Ayaw ko basahi kanang wa pa siya mabanhaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo, pero di na mo guni issue kung ganahan mo Sabado, well and good. Yung Domingo rugod may buot mo sa amo. Mura mag maura jud nay basihas Ginoo kung di ta mo pahulig Sabado o Domingo di ta kasus langit. So, Brad, kinsa man Brad sa apostoles nga nagpahulay Sabado human nabanhaw si Kristo, kinsa? Nagpadayon gyud buhat 17:2. 17:2. Sige, basa na to ha. Buhat 17:2. Ato basa. Nagpahulay sila, Brad? 17:2. Okay, 17:2. Bro, nagpahulay sila sa adlawng Sabado? Okay, 17:2. Ito basahon na. Unya, 17 ni. Miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis ug sa Apolonia. Ug miabot sila sa Tesalonica. Dito may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo. Sumala sa iyang nabatasan sulod sa tulo ka adlong igpapahulay, nakiglantugi siya dito.
sa mga tao. Uy, wa man mo simba nagsigsupak-supak man dito. Okay, kini jud may simba. Okay. Nisod lang siya dito kay ang iyang kinaiya, iya yung koreksyonan ang mga Hudyo kay kung kauban pa sila, di ni makiglantugi. Nakiglantugi man. Nya, kauban ni sila. Okay, di ni magamit. Nirita sa klaro jud. Acts of the Apostle chapter 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. Wala, nagmisa sila. Unsa to? Sunday. Okay. Bro, wa man ni magpahulay bro, naglantugi man eh. Kana bang og ang si Pablo ni sud og nagampo og nagpahulay. Pinakiglantugi tanawa ha, balik ko na to ha. Shh, paminaw bro. Sulod sa tulo ka adlaw ingon na batasan ni San Pablo, nakiglantugi siya didto sa mga tao, pinasikat. Uy, nagdebate man sila. Wa mo pahuway. Tarunga ko na yung teksto pinangga, no? Wa dyan mabasa rin, nagpahulay si Pablo sa ikapitong adlaw. Ato tiwasog baso ha? Og iyang gipasabot, og ipamatud-an niya to kanila. Yang Mesiyas kinahanglan gayod mag-anto sa baban. Uy, nagwali man nun ni San Pablo. No? Nagwali siya. Nakiglantugi siya sa mga nagpahulay Sabado. Kaya kung kauban pa sila, uy, di sila maglangtugi. Bro, asa may laing teksto nimo bro? Unda pay lain? Di wa ba nimo, bro? Bro. Okay, sa makausap. Sa ako sang okay. Di wa pa mabanhaw si Kristo ani. Kana nabanhaw si Kristo lagi. Marcos 1, mo po gani pagkataon Kristo ana. Ang akong pangutana, bantay ha. Bantay ha, human na banhaw si Kristo. Kinsas mga apostoles nga ningon sila magpahulay ta sa kiputong adlaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo. Kay sa 1 Corinto 16, 1:2, unang adlaw na sila magsimba nga naman, unang adlaw si Kristo na banhaw. Mura na yung rason jud. Kay kung wa pa banhawa si Kristo, kawang among wali, kawang usab inyong pagsimba. 28:1 ningon dinhi. Human na nis pagkabanhaw ha? Akong gikutlo. Kaya arita sumas pagkabanhaw kay Hudiyo man sila sa una. Parang doon na sila'y kalainan sa mga Hudiyo kay kung padayon sila Sabado, wala sila'y kalainan. Di ba? Wala tayo uniqueness, ana. Kining mga kuan, copy-paste rin atong pinangga. Karon, sa hapit na matapos ang adlaw ng igpapahulay, og sa pagbanag-banag sa laing adlaw, nga mao ang igpapahulay, miabot si Maria Magdalena og laing usab nga Maria. Sa 9, og namahawa dayon sila gikan sa lubnganan nga may kahadlok o kalipay. Og midalagan sila sa pagpaybalo sa iyang mga tinunan. Magmalipayon kamo, miduol sila og gikuptan nila ang iyang mga tiil og misimba kaniya. Kung sa itong adlaw, sunod sa adlaw igpapulay, Sabado man nila, mauna ang Domingo. Og misimba sila. Bro, nakakita na ka bro? Nakakita na ka? Amuham, asa mga libro? Iyan yung libro? Naraman kay limit ang pangutana mo to. Salamat. Salamat sa kayo. Doon pa kayo usa. Isa. Doon pa kayo usa kay... Last na lang. Last. Kay Ay, sa maglakaw, brada. di ako nagpasabot ko lang ganina kay daguhi po ko muli. Sige, salamat kay Brad. Nagpaybalon ako daan Salamat na kay ganina. Brad. Salamat bro. Okay, sa imuhang gibasa ganiha bro, nga yung ka nga para sa mga Hudiyo. Ang pangutana, dira sa Genesis bro, Genesis 2 na ba yung Hudiyo? Okay. Genesis 2. Ang nagsuwat na, di ba, si Moses? Good. Okay. Sige, sunod pangutana. Diri sa Pasyong Mahal, akong pagabasahon Si bro. Moses, ang nagsuwat na mga Hudiyo man. No. Okay. Kanang Pentateuch, 5 books of Moses. Sige, last na ako pagabasahon sa inyo nga libro. Sa page 10, Pasyong Mahal. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbili na talimahin at
ang Sabado'y ipangilin. Ang pangutana, unsa may ipangilin? Sabado, Domingo. Sumala kay Genesis may. Salamat, Kaya nagtlo Kevin. man diri sa Genesis, kung balikon sa at sa Genesis na libro, nalalaman ay ganito. Nang lalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Sa Genesis pa niyo po, Marto, dahang salamat. Unang, before ta mo gamit sa term, ang term Sabat, kibaw mo, gihubad na sa uban nga Sabado. Pero unsa may minig Sabbath? In ato ta sa etymology sa term Sabbath, di ba? Ato sa maghimo sa tagbagong term ron kay makabasa sila Sabat, diretso din yung Sabado. Di ba? Ang Sabbath meaning ana is the day of rest, aside for rest and worship according to the book of Exodus. The Sabbath is a day of rest on the seventh day commanded by God to be kept as holy of rest. Seventh day. Wapay maingan sa panahon sa Genesis. Wapay maingan. First day. Kaya ang kalendaryo, panahon naman ni Pope Gregory the Great. Ato Santo Papa ang nagamaan ng kalendaryo. Di ba? So kung ang seventh day, wapanayngan. No? Pag-abot sa mga Hudyo, dito na. Ang meaning ana, adlaw nga igpapahulay niya. Kita karon doon ang mga taboy, adlaw igpapahulay. Kung sa may gisultis Ginoo, laing adlaw na nga igpapahulay. Ningon din niyo, kay kun si Josue may pahulay na, dili na unta siya magsulti og laing adlaw. So, sa katawhan sa Dios, busa may nagpabilin nga adlaw ng ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Sa ato pa, ang gigamit din ni laing adlaw. Kung Sabado gapon, di na laing adlaw. Sa samang adlaw. Nya sa English ini o sa Greek concordance, ang gigamit nila is mita mita tauta hemera. No. Ang mita is after. No? After this day. O sa man this day, mo ng seventh day. Yang gigamit kay after man, human sa maong adlaw. Dili man on this day. Kaya on this day, the same ra nga adlaw. Nasabtan? No. Ang pitok-pitok naman inyong mata na usama ng amper. Oy, usama ng on this day I promise forever. On this day. The same day na siya. Wala po siya mayon before this day. Kaya kung before, Bernes. After this day man. Nya sa laing hubad, naghisgot na sila laing adlaw. Sa Grigo pa na bro, mita tauta hemeras. Mita is after. Dili nang mita sa Facebook, no? Ang mita day term na after this day. Okay bro? Salamat kay bro Jeff. God bless bro. Okay na pailay mongutana kay mobalik si Brad Wilson kung wa na ilay mongutana. Kay ayun na po ng kaon ay og ipapahulay lahi na Saan? po. Makapahuway po ta. Ata sa Audrey, kisa ba ito papoton si Brad John or si Brad Wilson? Oh, unya na sa John kung wala joy mangutana. Kana na pong lain. Napailain? Dapat Ada hands up, di hands up. Kay gaano tog chance sa uban. Sige na sap tagana to nag. Paila bro, unya. Paila si mongan, unya atubang dito bro para makita imong kagwapo. Mayong gabi kanatong tanan, labi na kanimo Brother Darwin. Father Darwin, ako si Romeo Remitilio, usa ko ka Katoliko. Ah, sige. Dayon kanilang akong iklaro gyud Father Darwin kay labi na kay parte ni sa atong eleksyon. Atong miaging eleksyon di malikayan nga naagi maghatod sa balay no. Oo. Ipadawat gyud. So ako isip ako minister ko dili ko gusto nga wa ko kasabot unsaon ni paggasto ning kwartaha. Ako ni siyang gipalit og usa ka butang akong gi-donate sa kapilya.
Karon ako pungutan na Father Darwin kung nakasala ba ko ato unsay akong posisyon ato isip Katoliko. Ay, salamat. Balik na sa eleksyon. Ora, Okay, dito sa Valencia, o file man jud og kaso sa mga mamalit. So, dawata lang bro, pero parokyano pa kanako ipadawat lang kay atong kwaon ang serial number kay atong ibalik panahon sa pag-file na tong kaso para nila. Okay? Pero nakasa ba ka? Ang dawat man ka. Kasa jud ta. Kay corruption man na anak man magsugod ang corruption. Kay mamawi man na. Oh, unya di na mo magkasupak. Kaya naman ay na magsupak nakabahin na mo. So ang atong pangayoon karong umabot kay eleksyon, tinuod nga serbisyo, ana bang libre na tag mga sakit ta. Ayaw mo pautuan ng 5,000 karon ra. Ang inyong gihuna-huna karon ra. Pero importante ang umaabot mga kaigsunan. Wa ko'y personal na kasuko sa mga politiko kay pinanggan ako sila because I love my country and I care my town. Amen? So ayaw na magdawat, ina sila, libre na mo ang ambulansya. Kaya ubang ambulansya, dili nun tanan, why oxygen? Asa mang kwarta ini? Kita pa'y mo bayad sa driver. Kay ba mo, ang tanang items nga gipalit na to sa merkado, dunay IVAT. Labaw pa ang gobyerno sa Ginoo. 10% ang Ginoo. Ang ila. Kay ba mo? 12%. Sa ibat lang daan, dato na ta. Di ba? Ang inyong sakyanan, iparehistro kada tuig. Tinoo dili. Ang inyong yuta, dunay tax, tinoo dili. Mao nang pagkadato sa Pilipinas. Kung mataro nagda sa tarong nga leader, mapahimuslan na sa katawhan sa Dios. Equally shared. Amen? Ha? Okay. Asa to, Brad? Salmo 49:8, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi nga iyang ikabayad. Nya mampalit ra mo. Uy. Mapalit ra mo og 5,000, may nani Father kay pang down ni Lucy. Sunod buwan nagkisi-kisi na. Una nga ingna na ang mga politiko, wa may magkinahanglan sa inyong kwarta. Nagkahina dito sa Canada akong manghod. Lipay kay sila kay libre ang school bus, libre ang eskwelahan. Yan man, mapahimuslan jud kung tarong ang atong mga leader dili kurakot. Amen. Kinsa man na sila, wa ko'y gimension. Uy. Basta katong mamalit, dakog puruhan mangurakot. Amen. Unang atong obispo in taon ni kanta taon siyag damgo. Sunod eleksyon, magdamgo na po na. Kay puro raman damgo ang kanta. Adilan ko mo kanta kay gaan na itong panahon ang ubab. No? Naisa. Si Baptist? Ali, bro. Atong gaan chance ang uban. Baptist nga. Salamat, Brad. Pastor ka, Brad? Ordinaryo. Sige, bro. Paila, Brad. Usa nga Baptist. Oh. Kanang sumala sa Ngalan sa bro niya. Paila si Simi Marson. Jimmy? Oh, oh. Tagarin bro. Anira barangay Unsay Kanmano. kuan bro? Unsay imong tinuhuan? Baptist. Okay. Unsa may imong kantahon karon? Nay akong pangutana. Oh, pangutana day. Oh. Sige, pangutana Brad. Kaysa akong pagpaminaw dinha ganiha dunay gasgot man sa Juan 3:5. Oh. Karon ang akong pangutana niya. Mao ba ni nga bunyaga sa pagtulon ang Katoliko sa bata ang girekwirda sa Juan 3:5? Okay, mao Brad. Mao. Oh, ang Brad, kadang pangutana. Kung mayon ka, di ba ang sa 3:5? Ang tao matao Gawas pag-usap kung ang pinagi sa tao tubig. magpakatao pag-usap, Pinagi sa tubig. pinagi sa tubig o espiritu, busa siyang kasulgigan sa langit. So, makadesisyon ba di ay
ang bata ang magpakatawa siya pag-usab aron makasulod sa langit nga inyong pagtulunan ang katulad ko bata may bunyagan makadesisyon ba ang pangutanan nako ikadua makadesisyon ba day ang bata nga bunyagan siya Dili makadesisyon ang bata kay wa pa man siya buot. Ang makadesisyon ana ang nanay. oh Kung di makadesisyon ang nanay, labaw pa siya sa bata nga way buot. ikadua Ay, kaya sa brad, Oh. wa pa ko mahuman. Mo nang kinanglan pabunyagan kay ngano Galatia 3:13 ang bunyag ni Kristo mo'y pag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Ngano nga to bang ikawan ng bata? Nga ang pagbunyag di ay may pag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Mo nang kaming Katoliko kay gawas ang tao man mabunyagan. Wa man mingon dito, gawas ang tao, gawas ang bata, gawas ang dagko. Ang term tao, generic term. Naglangkob na sa idaran. Dili ta mi og tiguang kay masuko. Hinog sa panahon. Og bata, naglangkob na siya, general term na siya. Kay ningon man si Kristo gawas ang tao dili mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili siya sa kasud sa langit usa man ang tubig diha nagsimbolo na sa bunyag 1 Pedro kapitulo 3:21 ang tubig naghulagway sa bunyag ato i-simplify gawas ang tao dili mabunyagan dili kasud sa langit unya kay ang bata tao man di na kinahanglan padakon pa siya kay tao man. Wa man mingon si Kristo, gawas ang dagko, di mabunyagan, di ko gawas ang tao. oh sige Apil. next sambutan na Bro, ganun sa ba? So therefore, ang bata di na kinahanglan padakon. Ngano man tungod kay ang gisulti ni Kristo, gawas ang tao. Apil ang bata niya na igsoon. Gawas lang kung para nimo ang bata di tao. Sunod pangutan na igsoon. nota na kanang word nga bunyag or bautismo kuan na kanang personal decision na pasabot ba nimo bro ang bata mo desisyon na siya nga sa iyang kaugalingon nga ibunyaga na siya Okay, salamat bro. Natubag na bro. Ang ginikanan lagi mo decide. okay nama So, ang ginikanan mo decide. patiwas ako explain sa Sige, sige. Tiwas, kaya bro. akong pangutan na nubo imong tubag taas so pa-explain man sa kog taas aron masabot ning katawan unsa gi kahulugan sa bunyag or batismo Sige bro, padayon bro. Ikadahang pangutana Marcos 16:15 basaha din niya aron kasabot kita unsay kahulugan ning pulong bunyag gi-required sa Ginoo 5 Juan 3:5 basaha Sige bro. Sa dakong Marcos Okay, doon 16:15 hanto 16 Tambasahon mo na? Sa dakong kamatinumanon. ako nang gi-memorize la basahin mo da Diyan na. Ay, sagsapaw. Sa kadakong kamatinumanon, simong mando atong tumanon. No? Mateo, Marcos 16:15. Og siya, mingon kanila, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan. Kinsa ang subject? Tibuok kalibutan. Og iwali ang maing balita ngadto sa tanang kalalangan o binuhat. Siya nga motuo og magpabautismo maluwas. Ato pa, ang magpabautismo maluwas. Yan delikado ni ila kay wa man pabautismo eh. Mo na bro nga tadang kalibutan man na yung pabunyagan. Unya ang motuo og magpabautismo maluwas. Nya wa man giapil ang bata. Delikado. Unya ang bata do na may pagtuo. Ni adin sa Marcos atong lakandaan. Marcos 9:42, no? Balik-balik mo nila pangutana wanay lain. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala nining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Sa ang bata dunay pagtuo. Mingon man na mo palaw pa na. Nya bata dunay pagtuo. Gilakan na nato. So ang motuo og magpabunyag delikado imong bata. Follow up. Sunod pangutana.
kana gipasabot man nimo nga ang gipasabot ni Ginisos sa Juan 3:5 nga busa ang tao magpakatapo sa tubig o espiritu, usa siya makasulod sa girihan sa langit ug atong inistoryahan. So karon klarong-klaro ko diha nga kanang pagkaistoryahan ni Ginisos, dagkong tao nagistoryahan kay ang dagkong tao may makasabot. Ha? Kasabot din ng bata be. Pag istorya kon mog bata, 8 kabuan, 6 kabuan. Pag istorya kon mog bata, kasabot ba? Be, naman kita yung mga anak tanan. Kita tanan ay mga anak, istoryahan kuno na to ng bata, kasabot ba? 6 kabuan, 8 kabuan. Oh, muna Marcos 15:16 ang motoo og magpabautismo maluwas kinsay motoo dagkong tao na. Oh, Mateo 28:19 hangtod 20. Palua. Okay. Salamat kay Brad. Okay. Paminaw ta, minaw. Puasa. Naglami Musapaw. na. Naglami na. Sige. Agresibo ring manuka. Relax naman. No. Kalma lang kay di may gusto nga nay matumbag kalit, nguna mo sakit kasing-kasing. Paminaw sa bro. Musapaw lagi ka ba? Wabay ako musapaw nimo ganina ha. So wa mo dapig niya ang yang teksto. Mateo 16:15. Balik lang gud ato yang teksto. Ang motuo 16:15, ang motuo, ang bata doon ay pagtuo. Di ba? Check na. Og ay sa lagi sampaw lagi. Wow na nga. Okay. Ganaan ka pagkamusulti? Gaya na, ihatag na mikrofon. Minaw ko. Ikaw lang sa tabi. So ako tiwas ko explain, bro, di lang ko mingin og pader kay ang Biblia dagingon ayaw kamo pagtawag og amahan kay usa lamang ang inyong amahan mao ang to sa So langit. bawal ang tawag og father. Manadi lang ko nimo og pader, mo lang ko bro, kay kita tanan igsoon at tubangan sa Ginoo. Pwede mamutana ko gamay. Ana, bawal di mo tawag og father basta di nimo basta Di pader sa ko sa akong pangutana. Di, before na. Unsa may tawag nimo sa imong papa? Pre? Papa, ang pangalan God. Oh. Di, unsa may tawag sa imong papa? Amigo. Unsa may Tawag ta atong papa nyo. Papa, ang ngalan. Tawanon nga amahan. pwede tawagon Ang ang papa? pasabot sa Ginoo, espirituhanon man ang Kung iyang doon pasabot. ako'y mabasa nga sa San Pablo nahimong amahan tungkol sa may balita. Dahil wato Nagot, nimo. pero kanay mo rag na topic Diba? na ta atong padiyon natong bautismo. Atong bautismo. Di lagi ka. Sige. Padiyon naton bautismo. Basa ko no Mateo 28:18 hangtod 20 unsay gipasabot dia sa Ginoo. Ay, sa bro. Okay. Ito sa itong basa. Ani sa lang ha, before si Padre mo tubag, ani na Brad, ayaw lukso-lukso si mo na. Mateo tesa, minggamit ka ganina ag Marcos 15:16 ganina. Tesa paminaw sa. Pagtakan ka instruction ha. Ang imong pangutana ganun mebot magkasama Marcos 16:15. Naipit man ka hilbalik kag 3:5. Ayaw pag lukso-lukso karon itubag si Padre mingdagan na pug ka og amahan. Paminaw sa lagi. Ang tao nga nagibutangan tag duha ka dalungan or maminaw. Okay? Sige. Aron mo tubag si Padre mas mayo maminaw ka. Kaya ang taong di maminaw bungol. Bantay, Brad. Okay, tubag. Exercise na. Tubag. Okay, tubag. Distansya gamay. Ayaw lagi sapaw lagi. Ayaw sa Wala, lagi Mateo, sulti. Ayaw sa sulti. Di ko kakapugong si mumba. Paminaw. Okay, naminaw ba ako nimo ha? Okay, ang tubag na to nini pinangga sa Mateo. Ako siya gisundan ha, ingon siya nga bawal ra mo tawag og father sa pare. Naman na sa Mateo 23:9, di ba? Yan sa may tawag nimo si mong papa. Migo? So dili na literal, di na siya literal, no? Muna nga mismo siya wakatuman ana. Kay kinahanglan ang iyang papa iyang tawag og pre.
Kay bawal man tawag og father, di ba? Mo na nga lisod lagi mo basa ta why historical context. Unya, iyang pangutana, basa na butas Mateo, atulan ning tumanon, no? Kay pinangga, magkaya nato, no? Mateo, di pa ni nato pinangga, di ko mo basa, di ba, no? Mateo 28:19, no? Klaro man dito, no? Nga, ang magpabunyag maluwas. Yan, delikado ang waay bunyag. Kaya di maluwas, no? O, pa doon na lagi ko mo basa. Oh. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua ang akong mga tinunan. Sa to pa, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, kinsay bunyagan? Tanang katawhan sa tibok kalibutan. Nya apil ba ang mga bata sa katawhan? Kinaapilan, no? Bunyagi sila tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila. So ang subject ani tibuok kalibutan. Asa man na nagpuyo imong anak? Tuas Mars? Apil man na kay tibuok kalibutan man ang subject. Bunyagi sila, himua sila nga akong tinunan. Sa ngalan sa man, nya kinsa man ning katawhan? Arin ta po sa Biblia. Joel 2:16. Tiguma ang akong katawan. Kisa din ang katawan? Tiguma akong katawan. Balaan na ang usa ka kongregasyon. Tapuka ang mga tiguang nga mga lalaki. Oh, mga tiguang nga lalaki, tapok. Tiguma ang mga bata. Og mga masuso. Apil di ay sa katawhan sa Dios ang mga tiguang may gibutang dire, no? Ang mga bata o mga masuso kay mo ni katawhan. Sa Mateo 28:19, bunyagi ang tanang katawhan. Apil ang matawa. Di pay lain. Pakapinan ta ka, bro, ha? Nasa 1 Corinto, idugang ni bro. Paminaw, ha? 1 Corinto Kapitulo 10 versikulo 1. Basahon na to. 1 Corinto Kapitulo 10 versikulo 1. Ningon dinhi igsuon. Muna ang historical context ani nang labang ang katawan sa Israel sa tunga-tunga sa dagat. Kato bitang pagkapika sa dagat, muna ang context. Tanawa, ha? Mga igsuon bot kung hinumduman ninyo ang mga katigulangan nga gipanalipdan sa panganod, milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod og sa dagat, gimunyagan silang tanan. Ingon nga sumusunod ni Moses, tanan nga nilatas, apil mang bata ato. Muna nga ang bunyag nila Moses, tanan. Ang bunyag ni Kristo, tanang katawhan sa tibok kalibutan. Ang bunyag ni Brad, dagko ra. Wa mo tuman, wa ka tuman, no? Sunod pangutana pinangga. Oy, last question. Tesa, Padre. Ato si klaro, ha? Mong rason ganina tungod kay wa day kay daang Biblia. Ha? Mong nya motong gitagaan ka na kog Biblia. O mo dili ka mo dawas ka padre nga mga tubag tungod kay wa kay daang Biblia. So ako ganan, gitagaan ka na kog Biblia. Ang imong rason kay di ka kabasa kay ngit-ngit na. Isulti mong bersikulo kaya itong i-type ipalusot niya aron maklaro. Ibasa na ito na o ganina, wag kang minaw. Sige. Ay, ipatat sa kuno kay sabay ga. Sige. 28, 18 nga to sa 20. Samot kasakpan ka, no? Mabutang dia. Okay na? Wapa. Aba. Pero last question na ni kay. Last na kay. Hindi maminaw eh. Why ayaw ning di maminaw? Sige, basa. Ikay basa. Basa ha. Ikaw basa. Ako na po isugo. Ako na po isugo. Okay. Basa ha. Mateo 28:18-20. Ilargo 20. Namun sa. Sige. Okay. Mingon sige siya. Midool si Jesus og mingon kanila. Gihatag kanako ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan.
bunyagi sila sa ngalan, samahan sa anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Nya sa 20, sa 20. Ay, Iritsos 20. 20. Wa mo dapit nimo. Og tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Oh, tanan Og yun. hinumdumay ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana, kinsa may gitudloan ani? Tanang katauhan sa tibok kalibutan. Himo tudloi sila Nabilong ba ang bata diha? nabilong. Makasabot bang bata unom ka buwan, 8 ka buwan kun imong tudluan? Last pangutana. Okay, salamat kay Brad. Okay, salamat ha. Sunod nga ko, ato na tubagon. Nakasabot ba ang mga bata? 8 ka buwan. Okay. Ang mga bata nga gagmay pa, di na kasabot. Naglisod gini kag sabot nga dako na no? Sa akong explanation, no. Mo na nga ang mga bata di pa jud nakasabot, di pa naka-response. Unya nagduda gali kog bata pa karon. Kay mo klaro ato. Wa jud ka kasabot. Mo na sunod pangutana, no? Nakasabot naman ang uban, siya may wa kasabot kay murag bata pa man eh. Ato lang ni sabto ning bata, no? Okay, napailaing mangutana. Napailaing mangutana. Napabailaing mangutana. Ora to. Gusto may live mutana sa audience. Salamat po. Napabailaing mutana sa audience. Ha? Kana pong dali kasabot. Ito, nabi ito yung mangutana, paliog. Na yung mangutana diha. Napa? Or kay mubalik si Wilson? Ni, Ha? time na ni nga mangutana mo. O panahon pangutana gid mo kay bisag kay tag Katoliko daghan gyud pong wa kasabot. Oh, pangutana sad mo kay adtor mo mutana sa pastor to anay noon. Balhin mo sunod adlaw. Okay, pangutana samtang may panahon. Sige, samtang naguna-una mo, kita ninyo ang ilang mga teksto di na natiwason ninya napo sila teksto, wa pod mo dapig nila. Kung kita lang Katoliko magtuon, kay daghan man Katoliko nga pitok-pitok rang mata. Hinig sangyaw o ganong namo milarawan. Nga bawal man sa Biblia. Ang tubag sa Katoliko, pitok-pitok rang mata. Bitaw no? Bawal na bang pagkaog baboy kay sunugon sa pag-abot sa Ginoo. Isaias 20, sa Isaias. Kung sa mga Katoliko, pitok-pitok sa pong mata. Bitaw no? Unya, mingon na mo. Panihapon. Sabado ra bang ipapahulay? Nganong Domingo man mo? Ang tubag sa Katoliko, pitok-pitok na pong mata. Bitaw no? Pagsunod adlaw ni bitaw sa pagkakatoliko. Tinoo dili. Gibunyagan ni dito sa Dagat. Paingnon na mga ligot ta dagat ta. Mga taga-bukid din to kay laog kay dagat. Sige. Nya dito bunyagan dayon. Ning abot dito. Lumsan ko no. Dito ako ha. Okay. Bunyagan na. Ana man na, no? Okay, Brad, bunyagan na kakaron. Kita ka ginawa. Pastor. Ibalik pa juga kay wa kakita sa Ginoo, no? Ilumsan na pod, no? Dugay-dugayon gamay. Naglisod na ginawa. Unya man, kita ka Ginoo. Wa jud pastor. Sos gidugay man jud nagtama, no? Hapit jud siya mamatay. Pag-isa kita ka Ginoo. Pastor, kita na ko Ginoo, no? So, unsay nitabo? Suko man sa pastor. Gunitan pa di ang pastor. Pastor, nga naman. Makikstorya ni mong Ginoo, pastor. Makikstorya ni mong Ginoo, nakabawas. Paguman, pusa-pusa, bas. Sige, anong imo mo kong duso? No? Human nakagbunyag. Lako na kayo, nakakita, nakaginoo. Na may unsa, Katoliko, padung na bunyagan. Ikaw, nahadlok man siya. Pastor, okay na ko, pastor. Sa nga naman, wapa ka bunyag, dali. Okay na lang yung pastor. Sa ikaw na'y sunod kay manguli na ta.
Pastor, okay na ko. Nganong okay naman ka? Kita na ko sa Ginoo. Adlok bunyagan, no? Katawas, Brad Wilson, no? No. Pangutan ako sa last na. Sige. Last na kay gabi na po. Ari lang ko. Ari ka makaribog now. Sige. Okay na, kayo musaka jud, no? Ninindot nga igsuon na to, musaka jud. Okay, salamat kayo. So, nibalik ko kay matod pa sa gingon nibalik ko mga kaigsunan tungod kay matod pa sa gisulti sa ni Bro Darwin nga atog yung ipangutana mintras na siya. So, ako ni ipangutana, i-grab gid ni nakin ako. Ayun na nang ipapahuli og opportunity. Sabado ha. Lahi na pod. Juan, bro, kanang ato lang i-follow up lang nako. Ang katong Wala jud issue sila lain ganina ba? doktrina na. Kay ganina, di ba ingon man to nga lahi na po niya pangutana niya. Nagamit man niya ang pangutana niya nanapoy bunyag. Sige ato nang follow up paggamay sa bunyag. Abunyag, sige, Oo. sige. Pero sa di pa ko mo mangutana sa bunyag, ako sa ni kuan ang kato bitang follow up ang last kay naginaminam sige. jud ko kanina sa follow up kay Ipapahuli na. naputol man. Bayan tos pagkaon. Pagkaon na pod. Gutumon jud ta ninda. Ikaw magpahuway, kaon. Ikaw magkaon, pahuway. So karon, follow-up question ni siya sa last niya giingon ni Bro Darwin nga matod pa niya nga dili na isyo ang pagkaon sa panahon sa Kristohanon. Karon diri sa New Testament ki patuhop sa iyang unahuna sa katawhan nga Kristohanon nga pamulong ang New Testament. So ari ko sa New Testament. Buhat. Ari sa dili wa ka katagan padre. Sige. Nagpare na ka nako. Padre na ka. Sige lang pagtahod man na. Bawal na ba ingon to si Brad Jimmy, no? Bawal mag-father, no? Okay ra na kay ako man. Matod pa dire Bro Darwin. Di ba ningon man kaganina nga dili na issue karon nga panahon ang sa Kristohanon ang pagkaon. Matod pa dire sa sulat kani siya nga version akong gibasa. Roma. Kuha siya Santos nga Biblia. Roma. Hubad gikan sa Latina Vulgata. Footnote lang. Footnote na din. Mateo 15. Bali explanation ni sa nagsulat Footnote. si Manuel Yap, no? Monsignor. So labaw-labaw pa ni Bro Darwin, Monsignor. Sumatod pa dire ang makabuling sa kalag sa tao mao ang sala ug kini nagikan sa paglapas sa sugo sa Dios ug ang tinubdan ning paglapas mao ang kasing-kasing sa tao kun ang atong pagkaon dili supak sa sugo sa Dios kun sa iyang simbahan walay kalapasan na himo ug busa wala mabuling ang atong kalag kun ugaling ang atong pagkaon supak man sa sugo sa Dios kun sa simbahan may kalapasan ug busa nabuling ang atong kalag sa sala. Karon ang pangutana ningon magug ka ganina Bro Darwin nga dili na isyu sa New Testament or Kristohanong panahon santos nga Biblia. Monsignor Yap ang naghubad gikan sa Latina Vulgata. Mateo 15 footnote. Dire? Okay. So matod man nimo ganina nga dili ni pag-criticize sa pagpatin-aw lang ni. Matod pa nimo ganina nga dili na isyu sa atong panahon karon sa New Testament Kristohanon ang pagkaon. Karon ang pangutana nabasa naman og nadungog sa bagang duot katawhan nga naagyoy pagkaon nga gisgutan diha nga hinungdan nga makasupak sa sugo sa Dios unya makasala mabuling ang kalag. Pangutana nganong wa man magkahiusa Okay. isa nganong wa man magkahiusa ang pangatarungan ni Bro Darwin og sa sulat ni hubad ni Monsignor Yap sa Santos nga Biblia Salamat bro. Nakuha na nako sa imong Matthew point. 15 footnote. Okay. Okay. Ah. Nasabtan na nako kay ako gibasa. So
wa niya masabti. Kaya doon naman tayo, Lenten season, di ba? Bawal ang pagkaon og karne panunana. Muna sa context. Dili ang pagkaon og baboy. Bro, out of context to imo. Yan ang Bernie Santo ba? Bawal man ta makaog karneng baboy, di ba? Oh, muna context. Kung ang simbahan mo sugo na to nga panahon doon na tay fasting and abstinence, no? So, kung maingon ang simbahan nga mag-abstinence ta, yung kaon ka na, kasaka. Di ba? Muna punto diha. Pero dili na kaos baboy. Oh, muna nga, Brad, waga po na mo dapig ni mo ba? Kaya kung ang balaod mo, ang simbahan mo na, ang simbahan mo sugo gani nga bawal ang pagkaon karong panahon na abstinence. Fasting. Di ba? Kanong sa ama na, sa Holy Week o sa Lenten season, tanang Bernis, di ba? O Blides ta. O Merkulis sa Badles, Bernis Santo. Mo na context diha. Yung waka kahibaw, mura pug siya eksakto. Pero wa mo jud siya kasakto, no? Mo na nga, bro, si Monsignor man na, Katoliko man na, di ba? Siya mo'y naghubad ini. Mo na nga, ang context ana, mo na akong ibasa jud kay sakto ba ang nasiyang hunahuna? Sakto ang naa sa text, sayop ang nasiyang hunahuna. Murag padung tubigon, siya padung karlapi. Padung tubigon, padung karmin po siya. Munang wa jud na mo dapig nimo, bro. Ug wa po na masumpaki sa akong gisulti. Okay? Kay nagpadayon man kita nag-observe nga bawal ang pagkaog karne panahon sa Merkulis sa Badles o Bernis Santo. Abstinence na og fasting. Mo na mangumpisal bitaw ta nagkakaon kog karne pag Merkulis sa Badles kay mao man ni. So man gipasabot ni Monsignor Yap. Okay? Nakasabot na ka, Brad? Sige na lang kay mao may mong tubag. Oh. Okay, salamat. Mo may mong tubag pero wa ko ingon niya ni uyon. Iya man tubag kay naman tay freedom. Sunod, ayun na lang kaon. Sunod pangutana. Okay, ayun na lang okay. kaon kay gutom na kayo. Kanina lang last lahi na lang ang pangutana kay murag gigutom na sa padre. Kaduha Sige, sige. nagpadre na ko. No? Sige. Okay ra Salamat, kay Brad. sa Padung na una, dyan yung Katoliko. No? Naanan man ko sa pag-serve nako sa una sa working student Sige, pa ko. sige. Oh. Away problema. Sige lang. Kani. Na-issue man to kanina about baptism sa masuso, no? Ato ning basahon ang inyong libro kanini ang The Sacrament of Baptism. There are 4 basic requirements for receiving baptism. Kani. There are 4 basic requirements for receiving baptism. Ang word diriging on receiving baptism. So kani bang masuso mudawat ba ni siya? Alam mo yung receiving. Makadawat ba din ni siya og kining bunyag niya 4 basic man. Ang 4 basic dirigi mention, believing in Christ, understanding the Apostles' Creed, kaya naman sila libro nga, kailangan i-understand ng Apostles' Creed. Accepting the 10 Commandments, katong gi-question ganina nga about sa 10 Commandments. Knowing the 7 Sacraments and the Our Father. So, pag-ampo na siya. So, karon ang question niya ni, makahimo ba des pagdawat ang masuso ani kay receiving baptism man kinahanglan 4 basic makahimo ba or Okay, nindot ki pangutana. Wa niya tiwasa. Muguya jadi mo, brother. No? Mo nang gitawag sa kita kabasa ka ni, what is the difference between infant and adult baptism? So sa mga infant magwali di ka didto. Referring sa adult. Example mo balik ka karon. Mo nang gaan ka og na mo profess sa faith, mo na believing in Christ, profession of faith. Kaduha, understanding the Apostles' Creed. Mo nang gaan ka catechism, referring to adult baptism. Mo nang para nis dagko. Sa kagmay di na ka magwali dito. Ang imong walihan ka mga maninoy, mga maninay, mga ginikanan. Okay? Wa po di mo dapig di mo.
Sige lang. Pero ako man eh. Okay. May nagbasa-basa na sila katekism, no? Inya, Okay. kuwang lang na sila comprehension gamay ba, no? Kimubasa nga, dapig din na to da. What tiwasa? Naras, unahan jod, no? What is the difference between infant and adult baptism? Infant, mga bata. So, di na nimuwalihan tong bata, mo kagbuang. Bato'y buot. O naglisod ganito sabot tong usa nga di na to infant adult na to mo nang nga bro nindot kayo nga inyong basahon ang tibuok nga kuan nya akong advice ninyo dugangi ang comprehension kay mas masamot pagkabugat ang atong pagtuon sa kamatuoran. Okay bro? Okay pa mo pangutana? Wala yung mangutana? Pero ningon man si Kutob 7:30 lang ta. si Ryan God nga Sige. limit. Basta na pa yung mangutana. Kay gutom na no. Salamat kay Brad. Napapay sila ka, Audrey. Salamat Napapay kay sila Brad. ka. Salamat bro. Dahil salamat, Pilson. Bro, Salamat kay bro. napay lain mo utana. Napay lain. Ya salamat kay Sa may mo utana diya. Ay, na pagkaon kay gutom na. Nagdanag. Naay mo utana din pita. Kutob 7:30. Are ni Leo. Wala to. Speakers ka side. Or na-hadlock lang gud mo uban. So, hadlock mo eh. ingon na ni Butas, kaligon. padre. Ingon na ni kaligon ang simbang Katoliko. Ngano man 1,000 ang edad sa simbang Katoliko 1,991. Pila edad sa to simbahan? Ang Seventh-day Adventist 18th century pa. Ito pa nga 200 years old pa. Muna nga ayaw ninyo ibaylo ang simbahang Katoliko sa simbahan nga tinukod lamang tao. Amen. Karon daghan na kay namalik makaigsunan mo nang naghimo tag Grand Bible Rally. Okay? Pero kato mga pastor ay sa mo panguli kay mga unta, no? Kay maghinungitay tag baboy yun niya. So wala mo ipangutana? Ha? Manguli na ta? God is good all the time. Atong pakpakan ng atong parish priest na to, Father Chumari Pulo, nga nakiguban na to karon. Nya atong isong pari din sa Diocese of ato papaminawon din atong butang pare. Kaya napagaw ra ba ni? No? Giin ka na nag-concert? No? Ato paminawan, itong gaas masipang pakpak atong parish priest. Sige. Si Padre ko no napagaw pag-ayo, no, lisod siya sulti. Sige. Maminaw lang ko siyang isulti. No. Sa may isulti. Nalipay ba mo kuno mo? Nagmahay, nalipay. Oh. Gusto ba mo himuon na to ni kanunay? Gusto ba mo nga himuon ni na to kanunay? 3 times a year. 3 times a year? Oh, lulaw, perting kisi-kising lulaw, nagdapat yung tubig. Nahuman naman tag-istorya ang baboy sa bersikulo. Nahuman naman kuno tag storyas baboy sa mga tekstos Biblia. Ato na ning kanon. Amen. Okay. Invited ang tanang mga bisita nato dito sa Ate Gigi Fajardo sa Panimahaw. Panihapon, no? Gigutom na dyan ng parian na no? Sa panihapon na to, unya invited ang mga igsuon na to nga sa Baristay sa Paulia kay baktin tong alitson atong giihaw. Di pa to baboy.
O pasalamat si Padre sa mga kapulisan nga daghan kay sila nasa ato palibot atong gaan sila sa masipang pakpak nga linaw kayo ang atong nyawa pud magulan, no? Salamat kayo mga igsuon natong mga kapulisan. O pasalamat ta sa atong mayor, si Mayor Junjun Suarez sa pagtugot nanto na magkayusa ta karon og si Vice Mayor nanin ko dito, no? Si Shuni Ibanez. Atong gaas pa si pangpakpak ug na mga kagawad diri, salamat kayo. Og sa tanang mga parish officials na to, PPC, kagawad Luloy, siya nag-prepare diri sa atong lugar. Salamat kayo itong gaans masipang pakpak. O sa tanang mga religious organization nga naa dinhi atong gaans masipang pakpak. Og salamat sa team ko no nga niya dinhi karon sa Catholic Faith Defenders, Brad Kaloy Ambuyabor, o sa atong mga safety officials nga nakig-uban nato karong gabi una. Amen. O nya to mga technician diri sa kilid nga labay ning atong live karon tibuok kalibutan. Amen. Mag-blessing ko sa inyo mga religious items, ha? Announcement din no atong mga sacramentals, hawiri lang ninyo. Kay basi og ginaghuman yo gud, mawa na ha. Hawiri lang. Unya paminaw lang sa instruction ni Padre. Sa katungwa pa sacramental, ha? Katon yung mga tubig, asin, olive oil. I hope Oban nakibaw pa. na mo saan ba gamit, ha? Basig. Ya, follow and subscribe lang mo sa YouTube channel nato kay daghan mo makatunan. Sige. Una na bless ang inyong asin. Ang unang nigamit sa asin si Prophet Eliseo sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Giluwas niya ang katawan sa Diyos using holy salt, tikan sa poison. Okay? Ato i-bless una ang inyong ang salt ninyo. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. The blessing of salt. You creature of God, salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and with the holy God. By the God who ordered you through Lysias the prophet to be cast into water, to cure its unfruitfulness, without purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would deign with goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Tanan ninyong salt, it should be rock salt, dili iodized. Tanan yung salt is holy and exorcise salt. During exorcism, mga igsoon, awa man ako mahisguti ang mga gipangyawaan, no? During exorcism, kanang holy salt ito na bless, init kay na nila, no? Kung nasayod lang mo, no? So every week doon ako i-exercise na po kabuok every week. Ang usa ka atong miaging semana, mura siya og gymnast. Ang iyang unas ubos, ang iyang tiil na po sa ubos. Murag si Carlo Yulo. Unya padung namulutaw ang iyang lawas, no? Satan is real. Unang
kung nalantay time maka-explain ninyo about ini, nindot kaayo. So sunod na lang po, di pa man katapusan sa mga adlaw. May bukas pa. Oh, may bukas pa man. No? So karon ato isunod og bless ang inyong tubig, iabli lang inyong tubig. You creature of God, water, I purge of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the selfsame Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, who for man's salvation does dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases whatsoever. It sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let transforms enjoy a spirit of goodness and air of peace, freed from baneful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Jesus Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sagulin yung gamayng salt ang inyong tubig. Gamay lang. The Lord be with you, author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the differing enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the dew of your sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror driving afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Ang inyong tubig holy and exorcised